95.3 FM. 'Ginoo, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagpantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan hayop kabalaka ang tulong sa Dios Ginoon ang una. Himo ang siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na Ginoon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan,
kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan ng butang may katapusan mahanaw ang Ayo, punta sa tanan may son. Luzon, Visayas, sa Mindanao. O sa tanan na to nga mga follower of listener sa FM 95.3 sa dial side yung mga radio. Adlaw karon nga Friday, Hermes, dili nga pizza utso sa bulan sa Agosto sa tuig 2025. Naikot ka na itong tanong magkaisunan sa Kabisayan at Mindanao o sa Luzon o sa Tibok Kalibutan. Ilabi na sa itong mga kaisunan nga nakaroon sa laing mga nason, mga OFW. Kanunay nanikamot para sa kaupaon sa ilang at tagsa-tagsa ka mga pamilya. Sa kalan sa lubing nga doon ka Diyos sa Tibok Persa sa Kalangitan, sa kalan usap sa itong station manager, Reverend Gideon Candelario. Sa kalan usap sa itong general station manager, Reverend K. Ryan Makasaon. Ani ano sa baginyong higala, dini sa FM radio sa 95.3 sa dayon sa inyong mga radio. Bagatong ng mga lampas o mga mensahe gikan sa mensahe sa pulong sa Diyos. Namoy atong gikinahanglan matag-adlaw everyday mga kaigsunan na kinahanglan kitag mensahe sa Ginoo para maglingkod ka nato mga kaigsunan diha sa espirituhan nga bahin connection. Ang atong physical nga bahin kanunay nato hindi pagkaon everyday igsoon. Dunay pamahaw, dunay isnag, dunay panioto, dunay isnag pagka alas 10, pagka panihapon, dunay isnag pagka gabi igsoon. Kumusta man ang atong espirituhan nga bahin? Ato na bagyo ning gipakaon kanunay diha sa mensahe sa Dios. Salamat sa Ginoo ulo mga igsunan dunay mga sitwasyon nga dili ta makanay, dili ko ta makapli sa FM radio tungod kay ato dili mao nga FM radio mga igsunan dunay panahon nga dili ko tingog. Mo na dili lang ko nato i-play. Mao nga atong pasalamatan ng Ginoo. Nga ato ra gyud ning i-relax. Kung nag-ingon mga igsoon nga doon ay mga panahon nga ang computer wala mga igsoon how much more ang mga mechanism hindi mao nga gadget mga kaigsunan mo bahaway sa kung ginagmay mao nga atong ginabuhi usahay mo lock up mo bahaway sa paigsoon kini ato nga ang lawas hindi nato kagaranti ang maigsoon nga doon ay panahon nga maluya sa di. Pero ito pasalamatan ang Ginoo nga kanunay siya nga naguman nato igsoon. Ilabi na sa mga group sa Oculus Eagle. Ayaw kontak sa tanan nga mga Eagle. Mga Eagle group igsoon sa Kabisayan at Mindanao. Olo mag-igsunan itong pasalamatan ng Ginoo sa panahon o di kayo. Yang ihatag ka nato adlaw karon nga Biyernes pizza 8 sa bulan sa Agosto. Natong pasalamatan ng Dios ulo mag-igsunan ng among gamay wala pa klase igsoon kay Friday wala daw sila klase. Wala nga nakalaib sa tamang kaigsunan kung kay wala pa tayo sa iyong alakaw. O ang Diyos magapanalangin sa mga tao sa ilabi na sa itong mga follower of listening sa Sign FM na 5.3 amin yung dilita kanunay yun nga makapli din sa kabukiran mahayo lang yung big dispute sa igsoon. Labi na sa itong station manager diha sa Cebu City mga igsoon diha sa Malaboy sa 101.3 ay Pastor Gideon uban sa iyong pamilya uban sa iyong kasawang mga anak kumusta mo diha sa Malaboy o diha sa dapit sa Gihulngan igsoon Pastor King Murayan makasaulog sa mga FM radio diha sa dapit sa Pasay o sa uban pa mga kaigsunan sa Alcantara o doon mga kaigsunan doon natin mga follower gikan sa Mindanao doon na sa mga mensahe na gipaabot mismo sa inyo kubos nga lagan doon na sa mga gipangayo mga pakitambang mga igsoon although dili sa nato na isgutan o diyan ang nato na isgutan mga kaigsunan kung mag-aapit na sa mensahe sa Diyos. Baik punta ka na itong tanong mga kaigsunan ilabi na sa ating paglakupan ni Malay sa among tulong ka mga anak sa kumukangan
Laman din sa Sitio Balok Barangay Santo Niño, Tanay City. Negros Oriental na kasukat din sa Sitio Balok, mga aksyon ng 95.3. Ilabi na sa itong mga aksyonan diha sa Kapwe sa mga ilang family, Brother Mario Ilang, tingali mga aksyonan, matingal na sila kaya wala naging-mutingog ang FM Radio. Muna nga atong sa kadaw, may aksyonan pong yung kitry, o niya atong i-open ang monitor nga radio, tingtingog na sa mga aksyon, muna nga atong nagagagay pa FM, o lumang aksyonan, magkaadlaw, wala ko dili ako maningiyog kay Soon. Ilabi na sa itong mga kaigsunan diha sa Kasagagal, kumusta mo mo diha Pastor Arnolfo bilang kantor uban sa imong pamilya, Pastor Nonoy Arias uban sa imong pamilya sa mga Aguilar family. All mga kaigsunan ato sini nga hanigan sa mga pag-ampo ato kini nga pagalandungan o atong pasalamatan ang Ginoo ninitag na ulapit sa kabuntagon before ta continue sa itong mga greetings sa itong mga kaigsunan. Nabigamanan o mahigugmaan ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban, salamat o Diyos sa imong pagbantay, salamat o Diyos sa imong pagproteksyon o paggamit, pag-ampin sa mong makinabot, salamat o Diyos sa imong pag-ulit sa mong makinabot. Isa pa man sa tanan ng kaigsunan din sa Balok, lapit sa Pilipinas, lapit sa Kasagagal, lapit sa Kapwe, o biya sa Fuente o Diyos, o lapit o sa biya sa Bangko, o sa nagkalain-lain area o Diyos, o sa tanan nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, sa Mindanao, lagi na sa akong asawa nga nakaroon sa Saudi Arabia, Amahan, ikaw magapanalangin, magaproteksyon, magabantay, maghatag kaniyang may panlawas, labaw sa tanan sa pagpahulay, hindi matahon kakagabiyon karon. Salamat Amahan sa imong pagkamayo, salamat o Diyos sa mayo nga kay gayon ng gimpiatag ka na mo, aron kami makapaamit sa imong mga pulong, mga mensahe, pinagi sa imong mga pulong, pinagi sa malang nga kasulatan. Matagin kaming dugang pagkalam, kay malugikan kanimo aron sa pagsabot, sa tinunanay o pagkinabuhi ni Amahan aron kami, dili makasalat patok sa imong mga balaod o Jesus. Among ilang wala kay may aron mahimo sa mong pagalingon kung ikaw ka na mo Amahan. Tapos sa tanan mga follower listening sa Shine FM, o sa tanan nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao, o sa tanan nga mga OFW nga naasalay mga nasulod Diyos na tipalan alang sa pangginahanglan sa ilang mga pamilya din sa Pilipinas. Proteksyon ni ubantay ang kayong kinabuhaman, sa landong sa imong mga pako o Diyos, magkapasilong lang sa kasiluhan din ang kanimo. Iyong matang na o Diyos, ang ipasulong ang pagpasalamat pinangkanin mo ni Inikadlaw nga Beatriz, o ikaw ang Diyos magkahimo sa pagkupot sa mong makinabuhi. Ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ikaw usap ang Diyos kang Jacob o usap, ikaw ang Diyos ka na mong awang kilagaran o walang nailahin pa. Salamat po Diyos sa pribilehe na gayon ang iyong buhatag ka na mo, tapos ka sa paghimaya, pagdayig, pagpasalamat mo ang kanimo pinagin sa ngalan ni Jesus, ang tanang magayon. Amen. Sa makausap ko mga Edson, maipunta ka natong tanan doon ay binsahe si Pastora Emichen Candelario from KC sa Riyadh sa Saudi Arabia. Mga Edson na doon na siya binsahe. God bless. Morning Pastor o sa Tibo of Philippines, especially sa tanan ng mga pinalanggang viewer and listener sa IDFM Radio. God bless everyone. Salamat sa Ginoo sa binsahe gikan sa akong awayan gikan kayo sa KC diya sa Riyadh mga Edson. Pila na lamang kapulang mga kaisunan na with 8 months. Magkabalik mo siya sa Pilipinas. Although mga kaisunan na kinuulang yun, maway mga hanay o mga bahangay mga kaisunan kung sa mga plano sa Diyos na makabalik ko siya sa saya kagintrabahuan. Unang katupasalamatan na Ginoo sa iyang pagkamayo, inabay na sa itong mga follower of listener din sa FM Radio, sa mga Silva family, sa kinabuhi ni Brother Joker, o sa kinabuhi sa pamilya sa iyang mga kinikanan, Brother Julie, Sister Mercy, Brother Iner, o may Sister Rina May Silva. Labi na sa pamilya ni Brother Elmer Silva, ni Christina, uwan sa ilahang usakana, o sa dakit sa natuhan sa pamilya sa mga Mabilog family, sa pamilya ni Brother Gomer Mabilog. May buntag sa tanan nga mga Mabilog family diya sa Nagtuwad, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Ilabi na sa mga Lazola family, mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Alex Lazola, Sister Maming, may buntag kanyang tanan sa mga Togo family, mga kaigsunan diya sa Japit, sa Kanghatab, Brother Joseph Togo uban sa iyang pamilya, Sister Chensing uban sa ilang doon ka mga anak.
Ilabi na sa mga Filipino family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Day Presley na Filipino. Salamat sa Ginoo sa kagawasan na gihatag sa Ginoo sa iyang pagpanganak. Kaigsunan, salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Talon family, Brother Rami Talon na diri sa Balok o sa Tupas, mga kaigsunan. O may nung dading kabanag, mga kaigsunan, sa iyang pamilya, Sister Mokret o Banselhang mga anak, o sa tanan nga mga Amante family, sa pamilya ni Sister Elisa, sa iyang mga po, mga kaigsunan, Sister Roxanne, Sister Rhea Amante diha sa pag-eskwela sa Diaz College. Wow, si Kanya College ng mga kaigsunan, pagkadali aragyod ang panahon. Una nga mong anak, mga kaigsunan, mag-college na sa, mga kaigsunan, karong pitsa 18 magsugod na sa ang klase. Mao nga ato nagyud nga gi-divide pag-ayo kining atong oras tungod kay magklase no sa bang inyong ubos nga lagad sa obligasyon nga iyang gisangon, mga kaigsunan, sa matag usa kanato. Ato lang yung apingan ang trabaho nga gipiyang sa Ginoo kanato. Igsoon, ikaw ug ako gikinahanglan magitan ini mintras buhi pata dinhi sa kalibutan. You and I, ikaw ug ako nanginahanglan kita o financially. Ay dili sabta mabuhi, mga kaigsunan, kon kanunay latang spiritually. Yanong dami ikaw ug ako naapas kalibutan nang ginabuhi. Mao nga dili sa pwede spiritually lang gyud, pastor. No, kay dili ta espiritu kay wala bata tuwas langit. Ikaw ug ako balance ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mao nga dapat maningkamot ta, sister, brother, sir, para sa atong panginahanglan everyday. Dili pwede, mga kaigsunan, nga moingon ta bahala lang gyud Ginoo, pastor, unya watay buhaton. Bahala siya mo panalangin kung ikaw ug ako do na kay kitrabaho. Mo nga everyday, mga kaigsunan, inyong umus na lagad wa gyud tay bakante. Kung atas bukid, mga kaigsunan, wad-wad o taman sa kabaulan o sa atong kaumahan alang sa atong inandaw, mga Panginoon. Salamat sa Ginoo sa atong mga kaigsunan. Padayon kita sa mga greetings, mga kaigsunan, dining mao nga David. Ilabi na sa mga Iling family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Elaria Ilhig, o sa uban pa, mga kaigsunan, na mga kahikalaan o mga kaigsunan ni mga David. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kaninyo. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Junior. Salamat sa Ginoo. Ako lang yung mga pagdasig na ato lang yung i-relax ang atong mga panghuna-una. Mao nga bibisita siya atong miglabay nga gabi sa pastor, magpaampo ko kay na sa gibati, mga kaigsunan, ko Brother Junior, wala bitay lain nga duulan, ang Dios lang yon. I-surrender tanan, i-full surrender ang imong kinabuhi abo sa tanan, mga lagad tas Ginoo nga matinud-anon. Kay matinud-anon ang Dios nga atong matinud-anon kaniya. Ingon ang Salmo 18 versikulo 25, matinud-anon na Dios di atong matinud-anon kaniya. Higpit ang Dios di atong higpit kaniya. Ikaw ug ako mauray na sa'yo o ang Diyos iksaon. Ilabi na sa itong magkaisunan diha sa Pilpigan, headed by Pastora April Miakal Turan, sa mga Turan family, sa mga Akal family. Kumusta mo diha sa Pilpigan, mga iksaon, muna katarang sa makabisita, ilabi na sa Kasagangkal. Muna nga salamat sa Ginoo sa inyo ang pagpadayon. Although sa panahon nga akong schedule diha last week, nga dilita maka-anak, mga iksaon, sugod lang yun mo, mga kaigsunan, sa mga bulaton nga inyong nagisangon sa Ginoo kanato igsoon. Tungkol kay inyong ubos na agad, doon na po tayo mga talambukan, mga igsoon, human sa panibahon atong sa Domingo to anak po migpaliw. Mao nga doon na po tayo mga obligasyon nga gisangon sa Dios kanato, mga kaigsunan, sa lain sa mga kalihukan alam sa gitawag og mga luman, mga igsoon. Una nga ito pasalamatan ang Ginoo ang ato ang mga kaubanan diya sa dapit sa Paliw, labi na sa pamilya sa mga Luyas family, Pastor Lee Luyas. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo kanunay, labi na sa atong mga kaubanan diya ay so. Salamat sa Ginoo. Kadayon ta makaigsunan sa mga Panerio family, sa pamilya ni Sister Nining Panerio, labi na sa mga Moran family, Sister Maymay Moran, o sa mga pamilya ni Brother Bibing Panerio, mga igsoon, sa pamilya ni Pastor George, Pastora Chinky, uban sa ilamo sa kanak, sa mga Dahil family, sa pamilya ni Sister Lorna Dahil, diyan sa Pilipigan, igsoon. Ilabi na sa mga Babor family, sa pamilya ni Brother Christopher Babor,
sa mga Visitasyon family, sa pamilya ni Sister Tiday Visitasyon, o sa mga Lagunero family mga igsoon. Kumusta mamo diha Brother Jason uban sa imo nga pamilya, o sa uban pa mga katawhan mga igsoon diha sa Pilipinas, sa atong mga follower of listener sa Sign FM. Bisan dili man kita always mga kaigsunan mga play nini mao nga area nila binadapit sa area sa dire sa Kamanda, sa mga Amansa family mga igsoon, sa mga Kadosali family, mga Chavez family, sa mga Dahil family, o sa mga Romano family mga igsoon, sa mga Selva family. Maayong kung tatanip-tanan nila binasa dapit sa Kagwe o sa Kanghataw, sa Mainit, dapit sa Natawan, sa mga Maynado family. Although mga igsoon doon ay mga katawhan diha mga kaigsunan nga nagasunod hagikan sa dapit sa Maaslong, sa atong mga kahigalaan diha sa Kasagangkal mga kaigsunan, usa sa atong ginikanan nga atong nahibalang mga igsoon nga doon na sila'y panimalay or mga kaparintihan diha sa dapit sa mao nga Kasagangkal. Atong pasalamatan ang Ginoo nga wala tang hibalong mga kaigsunan nga doon na day mga follower listener nga kanunay nagasunod nini atong nga programa. Wala lang kita kabisita sa atong mga kahigalaan dinhi sa atong mga listener sa Sign FM. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Glory Donaire Fortuna from Gihungan. Ano na sa mensahe mga igsoon ato ni hatagan og pagtagad Blaze Morning Pastor. May isang buntag kaning tanan diha sa mga Donaire family o sa mga Fortuna family mga igsoon. Ilabi na sa nagwas karon, although mga igsoon dili na ko makita ang inyo ang ako lagi makita diri mga igsoon ang inyo mga profile. Although mga igsoon mga iyo lang kung dispensa kadunay mga sitwasyon nga mag-live ta, dili na nako makita ang mga messages o niya pagkahuman doon na mga mensahe igsoon. Ano na to request mga igsoon, wala lang ko screenshot niya itong last na to nga live igsoon. Na sa igipa mo pangayo mga igsoon nga goodness of God ato ni siya nga hatagan o pagtagan igsoon. Kini nga request sa ato nga follower mga igsoon nga goodness of God. Although mga kaigsoon na ato gayon nga live i-mute gini mga igsoon tungkol kay doon na tayo violation mga igsoon sa mita. Ano kung magplita o mga English nga mga awit, i-mute na mga igsoon nila binasa ito nga mga music. Inibitaw nga mita igsoon sila masabi magbuot o makabayulita mga igsoon sa ilang role sa regulation na ilang yun nga gi-implement kung ilang kagustuhan igsoon ilahaman sa na ato ang mga kaigsoon ang ato lang yun nga mahimo maulamang ang pagpaabot sa mga mensahe ato ni nga i-play mga igsoon kini nga goodness of God ato lang yun ni hatagan o pagtagan.
Although Tagalog version mga igsoon nga mugawas din sa computer, Goodness of God, Tagalog version. Awitin ko kabutihan ng Diyos. Ano niya, humanini, magpaabot tatag mga mensahe alam sa atong espirituhan nga bahin, ato ni nga pakanon mga igsoon. Ang ato karon nga topic igsoon, pag-ikyas, ang ato nga tema, kung sa may buhaton sa usa ka tawo sa pag-ikyas sa kasamo sa una-una. Although ikaw ug ako igsoon, kung ang atong una-una maoy ato yun nga pasulapihon ang atong tawhanong una-una, daghan kay mga desisyon. Daghan kay mga plano nga dili kaya sa atong kapasidad. Usahay ang atong una-una naabot sa Jupiter. Ang atong una-una may tuwa na sa abroad, tuwa na sa New Zealand, tuwa na sa mga nasod nindot na ang mga pag-una-una. Pero nalaga po sa Pilipinas kaharay-haray igsoon. Ang hinungdan kung sa may angay buhaton sa tao aron malinaw ang atong una-una, di atong linaw ang atong una-una uban ang tabang sa Panginoon. Goodness of God, Tagalog version, igang sa side effect na 5.3 sa dayo sa inyong mga lahi. May buntag ka ng tuntanan ang atong oras sa 6, alas 5 dahil mag-iso, alas 5:06 dahil sa kabuntagon. Adlaw karon ka Bernes, Pizza 8 sa pulan sa Apisto sa Toytos Verban 5. Ang pagkamahayo mo. Awitin ko kabutihan ng Diyos. Ika'y kapag sa habang Congratulations once again, klase na yun ang Negros Oriental State University karon kapalabot nga pizza DCS. Ilabi na sa ato nga University President nga si Dr. Yasi. Ayaw butag tanatong tanan, ilabi na sa atong mga faculty of staff diya sa Pine City, Campus 1 ang Campus 2. O sa atong administrator na si Dr. Parisya. O sa tanan ng mga department sa colleges, ayaw butag kanino nga tanan. Balik nasabta sa atong obligasyon sa atong mga baklase so mao nga ang atong mga estudyante matutunan ikaw rin handol na mo sir ikaw ako ko'y problema kung sa ibutan kung sa akong ihatag ato na ng panikabutan uban ang tabang sa Ginoo igsoon. Kaya kini nga itong kinaatman sa kalibutan, direl ko sa kalibutan. Bao nga ang kinaatman diya sa pulong sa Diyos, ato po ning ipaambit aron mahusay ang atong mga panguna-una diha sa itong pagkinabuhi, diha sa mensahe sa atong Ginoo. Una nga po lagi nga ato naging kinsalin sa atong mga kailangan nga wala kitay lain nga dalampan. Ano mo may mga sitwasyon igsoon nga magubot nito una-una kita ro pag-una-una og gubot. Mao nga usahay tungod sa taas na itong mga plano, taas na itong mga pangandoy, nabisan pa man sa itong kapasidad, di ko na ito kayang abuton. Kung ikaw o ako, maurugay na hipalo niya. Mao nga just relax. Usahay igsoon, una-una ta kung sa'y atong kanon, kung sa'y atong ipaedukar sa itong panganak, kung sa'y ato ang igasto, inabinasa ato ang pagkaon matag-anaw everyday. Doon na ba tayo mga sitwasyon igsoon na doon ay gibati sa itong physical nga bahin. Dapat tas Ginoo igsoon dili ta pagkaroon sa mga tao. Aron sa ingon ni anak ako dapat tas Ginoo mahatagad ng maayong mga panguna-una. Labos ang tanan matagad na giya sa Dios. Dili giya sa kalibutan. Kaya giya sa kalibutan mga igsoon, bangan mo ang problema. Ingnon man ta mga igsoon, kung doon na tayo mga problema, ingnon ta mga igsoon at wato na lamang kaspisyo. Pero dili na mo solusyon. Aron matubag ang tanang problema ay mong problema sa imong kinabuhi. Doon lang ang Diyos igsoon, kangayo o tabang. Even kani kung doon ay mga pasyente nga dili na kaya sa doktor, maingon na lamang kayo ang doktor igsoon, Ginoo lang yung mag-iguan ni yung pasyente.
Milagro na lamang Diyos Ginoo ang makaayo ni ini. Natong imagine even ang Dr. Exxon o ingon magani mga kaisunan nga milagro na lamang ang makaayo sa maong nga pasyente. O nasa itong kinabuhi Exxon, dili na to ikalimtan ang pagkamaayo sa Diyos. Kaya usahay mo kung ang tao Exxon din is kalibutan, taas kay mga pangandoy, taas kay mga desire sa kinabuhi, taas kay tinguha. Pero dili kaya sa kapasidad, dili kaya sa iyang kaugalingon mismo. Bawa kung mangandoy ta mga kaigsunan, kanara kung makahaya na po nato. Napo sa tanan, padayon na po tang mukoki, padayon na po tang trabaho. Kung asa mata na himutan, na matas kabukiran, na matas sa syudad, na matas mga pagpanarbaho, na matas negosyo, na matas pag-drive sa highway, nahimo mata nga driver sa mga utility vehicle Exxon, nahimo matang bodyguard, nahimo mata nga police, nahimo matang kolektor unsa diha nga trabaho, nahimo mata nga magtutudlo, nahimo mata nga abogado, doktor, militar, senador ug unsa diha. Ato ra kung i-enjoy ang atong kinabuhi. Lako sa tanan, ang atong serbisyo kanamang pinadiyos Exxon, kanamang nas pagkamatarong dili po nato pagkapinan kay usahay mga kaigsunan, dili po matagpaw ni tao nga imbis na anas taas ng posisyon ayay ang makaluluoy mga kaigsunan kining pinakaubos ilabi na sa mga nagkupot sa pagkagamhanan ni Igsoon kung wa ko'y giyas Ginoo. Asa ra na kay paingon ni mga budget mga kaigsunan, paingon lang yung bolsa. Mao nga itong iampos Ginoo kining nga namahala usab mga Igsoon, o niya kining atong komunidad sa mag-ampos Ginoo nga giyahan ning nagdumalas mga panggobyerno Igsoon, magiyahan sab ning nagdumalag mga simbahan. Kay dunay nag-text nato Igsoon, nakitambag mga kaigsunan, dili lang na ko i-mention ang organisasyon kay bawal magana mga kaigsunan. Unya mga oskasimana nga aming labay, nangutan na siya nato mga Igsoon, minsan nga asa man yun ka nag-DJ. Iko, wala dili man ko DJ ko. Wala mga kaigsunan, doon ay FM radio sa Shine FM. Iko lang ko tagibinglan ani mga kaigsunan aron pag-manage kay di bisag ni atoa iya mapunis Ginoo, ipiyal po ni sa nagpagamaan ni mga Igsoon gikan po sa Ginoo. Nagamit po ang Diyos o mga instrumento mga tao nga makapatukod o FM radio din eh. Kita Igsoon, ikaw na kitang ningling ko dire. Ikaw na sabtang nagmintin kung kanus ako ni matingog mga Igsoon, kaya doon na po yung mga sitwasyon nga mukalit po ka wala. O na atong ipaabot ang panahon nga mubalik na sa balik na sa mga Igsoon. Kaya na mo pahawag 1 month, na po mo pahawag 1 week Igsoon. O niya mo pahawag ko ng wifi. Matayipin po mga Igsoon nga mo pahawag mabisita. O niya pasag na lang sa mga Igsoon, mubalik na sa mga kaigsunan, in-play na to, mubalik na masap. Para to pasalamatan ang ginawa ng nagod. Dili na ka to pugusohon mga kaigsunan, kaya kini atong una-una, kung ikaw pasok, pugusohon. Ano kini kataas na itong una-una mga kaigsunan, mo ni mugubot sa itong una-una. Muna kung saan mapag-ikyas sa usa ka tao sa una-una, sa kagubot sa una-una. Ako ning ipaambit ninyo, labi na sa itong mga listener sa Shine FM 95.3, nakitambag sa mga Igsoon. Kanya giingnan ko niya, di ba, maunay inyong grupo, iko. Wala man ko mag-ingon nga maunay akong grupo. Kaya matod pa niya mga Igsoon, uldo, ingon siya nga, minsanak na ning demonyos kalibutan karon. Kaya dili kasaligan kining mga pastor mga Igsoon. Iko di ko tanan. Kaya di magtanan mga kaigsunan nga mga pastor nga mga balasubas. Although des balang kasulatan mga Igsoon, 7 ka grupo nga giskutan diha nga Kristohano duha ra kay buotan. Pila man ay mga balasubas 5 nga nahimutan sa Ginoo duha ra. Mao nga dili na to i-generalize
ang giingon mga kaigsunan nga mao ni mga alagad sa Ginoo, mga balasubas dili mo sa tanan igsoon. Mao nga sa tong kanya buhay dili mo nato i-general nga usa ka pamilya, do na po'y pamilya nga moingon ta nga mga maura gyud na sila, mga balito, no dili. Kaysa usa ka pamilya maison atong illustrate, usa ka bulig maison usa ka punuan nga lubi, ayo kay puro ginabuang nga gi-illustrate diya mga kaigsunan nga usa ka bulig may namatay usa ka buang, may gani nga naiusa nga halos na magani puro gid mga nindot ug mga sukat. Salamat sa Ginoo sa mga Ardinia family, labi na sa kinabuhi ni Barjon Ardinia. Nagpas sa itong programa karon maibuntag sa tanang mga Ardinia diha sa ubos, diha sa lower mga kaigsunan. Una nga dili po tanan mga kaigsunan nga mga alagad sa Dios usahay magud ang makakita gyud og sayo kini kong mga naspalibot. Kay kung alagad kas Ginoo, ba nag-asawa, pastora, pastor, o diya mga gubot, mga kaigsuon, doon na mga butang, mga guba, mga kaigsuon, magkaingon ko na mga silingan, na unsa man yung mga tawanan, mga alagad mo tanis Ginoo. Di ba? Ikaw o ako, kita may ihiplo, kita may panag-ingnan sa itong mga kasilinganan o uban pa. Yung sa may isulti sa mga silingan, sama sa ato nga nagpakisayon may exon while nagpa-enroll lang akong anak, ako siyang kiriplayan, kung ma'am, gamang ko niya maison dapit sa areas Mindanao, imatod ka niya, pastor man siya, zero niya, nangabit man, nagpa-assign siya sa Cotabato, o niya na may mga anak. Iko, ako siyang tingnan, lantawa dito sa inyo nga certificate of marriage sa PSA, isa dili mami ang nagkasal na mo kay dato man daw iko dili na dili man na PSA ang inyong kasal lang na igsoon, dili ka makalagas imong bana anak. Isa na nagnikatap na ning demonyo sa kalibutan karon, although magkaisong na namatas kalibutan sa mga asa ihulog si Satanas na mas kalibutan. Mao nga mag-amping utang maisong kay dinis kalibutan pagka daghan ng mga tentasyon. Matod pa niya, dili day tanan, dili day kasaligan niya magdaladalag Biblia, ako siyang kinadili tanan ma'am. Napay mapili. Mao nga ikaw ug ako magbantay tas mga alagad sa Ginoo. Mao nga wala man tay dimension nga simbahan, although ang iyang dimension nagsimba og adlaw nga Sabado og sikin sa sila. Kay iya kung giingnan nga, di ba, mauna inyong grupo iko dili. Even tanang mga born again nagkalain-lain nga pagdala sa simbahan, nagkalain-lain nga paglipong mga tao, dili tanan na nagkinabuhig sumala sa balang kasulatan, mga alagad sa Ginoo. Mahibalan lamang na nimo sa mga pinulungan, mahibalan lamang na nimo sa ilang mga kinaiang batasan, kung tinukod bagid sila nga alagad sa Ginoo. Dalay ko ng Diyos, so ay katapusan, ato na ni basahon, iksoon, kung unsay angay buhaton sa usa ka tawo nga makaikyas sa kagubot sa iyang una-una. Ikaw o ako mamalandog o maminaw sa mensahe sa atong Ginoo. Ingon ang panultihon, atong basahon ang panultihon, Kapitulo 4, versikulo 23, o niya mo atras ko sa versikulo 18. Kini panultihon mga igsoon, that is Proverbs or Kawikaan kung Tagalog pa mga igsoon. Kapitulo 4, although ato na ning paabot sa atong mga kaigsunan ni atong last Sunday sa atong Sunday fellowship, pero din sa FM radio o sa social media wala sab nato ning mapaabot. Ingon din mga kaigsunan sa 23. Ingon ang 23. 21, ingon ang 23
21. Ano sa Sakos 21? Ayaw kini isalikway, hinumdumi kini og higugmaa, maghatag kini kinabuhi og maayong panlawas ngadto sa makasabot nini. Versikulo 23. Ang imong hunahuna maoy tinubdan sa kinabuhi. Diktas ako sa versikulo 23. Ang imong mga hunahuna maoy tinubdan sa kinabuhi. Busa bantay sila, ingon nga labing bililhon butang, ingon nga bililhon mong bahandi. Ang maayong panghuna-una bililhon sa katao. Kaya kung ang tao walay maayong panghuna-una sa kalibutan, siguro wala gyud sa bahandi. Tingali kung bahandi anon siya, dato siya unya asawa la. Walay maayong panghuna-una, mamurap ra gyapon na. Hello, bato-bato sa langit. Ang matamaan, wag sanang mangalit. Bisan kung sa panato kadatos kalibutan, kung wala tayo mga panguna-una, daghang magproblema, daghang maangin, bisag dato patakayo. Pero wala tayo mga panguna-una, mangilog pagyapon tas ubang mga tao. Hello, maunga mo atras tas versikulo 18. Bisag dagko patagsweldo, gawas sa mga tao na nagpatinud-anon sa serbisyo, sa panggobyerno, sa simbahan, sa ministry, sa pag-alagad sa Ginoo, exit sa matinud-anon ang nagkinabuhi sa mensahe sa Ginoo. Pero kung dili, bisag ministry, bisag simbahan, himo ang pangwartahan. Tinood ba? Tinood na ison. Bisag dako patagrag ko sa tibuok kalibutan, kung wala tayo may panghuna-una, mangurap ra gyapon ang tao ison. Ingon ang versikulo 18. Sama sa banag-banag sa kabuntagon, ang dalan nga gilaktan sa mga matarong. Ikaw ug ako kung matarong ta, ang atong kinabuhi sama sa banag-banag sa kadlawon. Wow! When we talk about banag-banag, hayag yun na. Di gud ka mapandol. Bisag na apay bato, kay nakita nimo ang imong giagyan. Pero kung wag kita'y Ginoo, atong basahon, magpadayon. Sama sa banag-banag sa kabuntagon ang dalan nga gilakdan sa mga matarong. Mag-anam o kahayag hangtod moabot ang kabuntagon. Wow! Step by step ang kahayag. Tingali igsoon sa imong kinabuhi, gihinahinay kag uswag. Pero wala ka kabantay. Ang nagpauswag nimo ang Ginoo. Ang problema lang, sa diha nga ikaw kiuswag, nakalimot na sa Ginoo. Mao na problema. Ingon diri ang kahayag og moabot ang kabuntagon. Ingon ang bersikulo 19. Atong bantayan ang bersikulo 19. Apan ang dalan sa mga dautan, ngit-ngit pa kaysa kagabi. Ikumparar ni mga kaisunan sa usa ka taong matarong o ang usa ka taong dautan. When we talk about dautan, ang iyang kinabuhi ngit-ngit pa sa kagabion. May pay kagabion, kay doon na pay bituon nga muhaya. Kung walay buwan, kung sa taga Cebu pa maigsoon, kung walay bulan, mga bituon o mga aninipot sa palibot ko na atas kabukiran, hayag ang imong gilaktan. Pero kung dautan ta, kung wala tayong may panghuna-una, even Kristohanon ta, gubot tas lukot ang atong pamilya. Makita nas mga tao, ilabi nas mga unbeliever, moingon magyo ng mga tao, balok-balok di silang mag-Kristohanon. Naapil ni mga siling ang kagubot. Diba? Mauna yung sa ikabalantayan mga kaigsunan sa atong kinabuhi. Apan ang dalan sa mga dautan, ngit-ngit pa kaysa kagabion. Matumba sila apan dili makakita. Unsay nakapadagma kanina. Bisag matumba sila, dili sila makabangon. Kaya wala sila makakita sa nakapatumba o nakapakluka nila. Kay ngit-ngit pas gabi ang kinabuhi sa mga
tawong dautan. Hinumduman na to igsoon, daghang mga sikat nga mga tao sa kalibutan nga nagkinabuhi sa pagkadautan bisag dato o adunahan, pero hinumdumi time will come maluka pa sila o dili na sila makabangon sa ilang pagkaluka pa. Apan ikaw ug ako adunay Ginoo, bisan atong kahayag inanay apan moabot hangtod sa katapusan nga musubang na ang adlaw sa kahayag nga naa sa imong kinabuhi. Ikaw ug ako hinumduman na to step by step na i-progress ka, ipauswag ka sa kinabuhi, apan hinumdumi ayaw hikalimti kung si kinsa ang nagpauswag sa imong pag-uswag higala. Umabot ang panahon na ikaw giuswag sa Dios, makalimot ka kung kinsa ang nagpauswag nimo, hinumdumi maluka para gyapon ta. Ingon ang bersikulo sa unahan, bersikulo 23, 22. Bersikulo 20. Ingon ang bersikulo 20. Anak, matguni gayon ang akong gisulti kanimo. Pamati sa akong mga pon, kinsay kasulti nini ang Dios. Ang mga alagad si Ginoo, wala na'y katungod nga moangkon sa mensahe nagkikan sa pulong, nagkikan sa Biblia. Ikaw ra ko nang gabasa, labaw sa tanan, kung ang mga alagad sa Dios ikaw lang nagbasa, kung wala nagkinabuhi sa ilang gibasa, gubot paslukot ang pamilya. Naa ang pagduda, naa ang pangabugo, naa ang mga negatibo, naa tanan bisag Kristohanon pas kalibutan. Maunga ikaw ug ako dinis kalibutan igsoon, hinumduman nato wala tay lain nga angay buhaton sa tao. Ang buhaton sa tao mudangop katubangan sa atong Ginoo. Ayaw dangop sa tubangan sa tao, ay gubot ra gyud atong maani. Unsa diri ingon ang Biblia, bersikulo 20. Anak, matnguni gayon ang akong gisulti kanimo, pamati. Unsa ingon diri? Pamati. Pamati sa akong mga pulong. Ingon ang bersikulo 21. Ayaw kini isalikway, hinumdumi kini og higugmaa. Hinumdumi og higugmaa ang mensahe sa Dios. Kaysa diha na imo ning hinumduman, ingon ang bersikulo 22, maghatag kini kinabuhi og maayong panlawas ngadto sa makasabot niini. Mao nga kun ang tao dili makasabot sa mensahe sa Dios, bisag Kristohanon pa siya, bisag pastor pa siya, bisag pastora pa siya, bisag founder pa siya, kung wala siya kasabot sa iyang gibasa, sama sa nagpatambag nato nga taga Mindanao. Ingon sa dili ay tanan nagdalag Biblia pastor nga sir nga kasaligan, tinuod ko na kay kung matintal ka bana o kasawa kupa gid imong pamilya labaw sa tanan kung dili usab ka mulikay, kabalo na makastentasyon ay kabalo na kang naakay asawa, kabalo na kang naakay bana, naakay pamilya, mangita pa kaglaing pamilya nga galison maganit ang buhi sa itong kawalingon. Hello, ang makaluloy imong mga anak, kanang mga tao makaigsoon mangita pag pamilya bisag naapay pamilya, hinambok malamang na nag-abusar malamang na sa obligasyon sa iyang pamilya nga iyang gipundan nga doon na sa iyang pamilya. Kaulag malamang na mga igsoon sa tao. Tinukunaw ngunang sa itong kinabuhi, kung dili ta magpagiyas Ginoo, kung sa may mugiya na to, kung dili ta magpagiyas Ginoo, di demonyo ang mugiya. Sa diha nga ang demonyo na mugiya sa tao, di ba gubot? Walay man panguna-una, walay maayong panlawas. Pero kung ikaw o ako, kung doon na kay Ginoo,
Wow! Sa trabaho, sa negosyo, tanan, wala ko kay osik. Ang imong pamilya, nindot. Pero kung negatibo ang imong una-una, kanunay ra kang nagduda, kanunay ra kang nangabugho, gubot, paslukot. Muna ang makakitaan na maison, ang maka-fail, imong mga silingan. Maingon, balong-balong man nga Kristohano ni mga tawhanan mga marites, usap ni mga dagko. Muna sa itong kinabuhi igsoon, usa sa atong kapatambang nga taga Mindanao, isa mo na isir nga gapa-asayin sa Cotabato, kulayo, yun kayo. Ko ka na inyong kasal, dili na valid. Kaya ang kasal-kasal ninyo, organisasyon lang, wala po na sa PSA. Although magkaigsoon, wala pa man hinuunta makaklarify kung balido bagyo na may igsoon, kaya doon na may mga organisasyon karon nga nahimong balido, pinaagi sa Republic Act. When we talk about Republic Act, the highest supreme, wala na ilaing makalabaw sa gitawag Republic Act. Diha sa Senado, ipanday ang balaod gikan sa mga congressman going to senador, and din sa going senador pirmahan sa mga senador nahimo siyang Republic Act. Mao nga iniumos nga nagad. Doon na tayo mga kitambungan, mga kaisunan, dili naman sa pagtuon sa balaod sa Diyos, kundi pagtuon sa balaod sa gitawag balaod sa kalibutan. Kaya pwede matang i-reject, pwede matang i-lockdown pag-ayo kung wala tayo kaibalo sa gitawag o balaod ang rules and regulations sa kalibutan. Kaya napamatas kalibutan. Dapat igsoon kung ang alagat tas Ginoo, dili lang more on spiritually. Although makaigsunan you and I, dapat we can study to law. Dapat may study ta makaigsunan about sa law o balaod sa panggobyerno. Kinamatas kalibutan. Kaya kung dili ta magtuon anang maigsoon, kanunay rin utang i-lockdown. Ignorant nga ka na sila. Mga muryo-muryo na sila. Kanunay ratang hadlokon. Kanunay ratang ino ay padakop-dakop ng mga tawhan na. Kanunay bang mga tao, mga hamugero, wapay kahibalo. Diba? Pero ikaw, matod pas akong amigo magkaisunan nga gobernador, matod pa niya, kung nakahibalo kas katungdanan nga imong katungdanan, walay ni bisan kensa nga mga tao nga muhulga nimo. Kaya nakabalo ka, gamita ang imuhang katungdanan. Mismo ako giingnan, ikaw pastor, gamita imong katungdanan. Although magkaisunan dili sa gitawag sa ministry, kung dili sa katungdanan sa kalibutan. Bigyan mo lang sa ko igsoon, lahi ang iyang ipasagot. Kaya doon ay mga katawhan na igsoon nga mas nahibalo kaysa doon na po'y nahibalo. Ikaw o ako ang atong kahibalo nga doon na kayo nahibalan nga wala kakahibalo sa nahibalan gikan sa uban nga mas labaw pa sa imong nahibalan. Kaya usama siya ka investigador sa Malacanang mga isoon. Anar na muna sa itong kinabuhi, isip na nagli o mga kasimbahanan o mga alagad sa Diyos, dili lamang nagtuunta sa Biblia, kundi nagtuunta mostly sa gitawag og Republic Act or rules and regulation dinis kalibutan nga naman aron ta dili mabayolasyon. Kung unsa may dapat natong i-comply, di atong i-comply. Mao nga sa atong kinabuhi sa kalibutan, unsa may angay natong i-comply aron malinaw ang atong pamilya. Ang atong i-comply, muduol ta sa Dios. Mualaga ta sa Ginoo mga tinunanon. Kung doon na tayo problema, kanang problema, mawala naman na. Kung doon na tayo Ginoo, ingon din rin maigsoon, ang imong mga huna-una, tanawaran mo. Versikulo 23. Ang imong mga huna-una, maoy tinugdan sa kinabuhi, busa bantay sila, ingon nga labing bililhon mong bahan.
Bisag kung sa panato ka dato, bisag kung sa panato ka bilyonaryo, kung wala tayo may panguna-una, ang atong giuna-una, gusto lang yutang muyaka sa posisyon, gusto lang yutang madatok pagsamot, kunya na wala ta maglantaw sa itong isikatao, mangurap na gyapon ang tao, bisag dili ilang hinakuan, bisag dili ilang pinasingutan. Muna sa itong kinabuhi, kung unsa ko'y atong na-comply, kung unsa ko'y atong gitrabahoan, di mo rin kung ato ang ibutang sa itong kasing-kasing una-una, kanang wala na ito haguin. Para po nas naghago ni Ana. Di ba? Kung para nas uban, dili na parang mo. Di ba, magubot ang imong una-una, ay mo ingon magkanga, agari kay dako-dakori, ako aming pangita, pamaaging nga maakuan ni. Ay muyaka ko sa kalibutan. Nabi tayo ilustrasyon sa kinabuhi mga igsoon nga nangandoy nga makatukon og dagkong mansyon. Pag-abot sa linog, pag-abot sa dagkong disaster, nangabungkag sa. Ang importante ang atong kinabuhi din sa kalibutan. Malagyan mo bisan. Ultimo ta mga kaibigan, ang importante, wala tayo tao maapakan. Wala tayo tao ba nga masakit. Kung doon na may masakit diha sa pulong sa Dios, wala pa na problema mga kaibigan, kay nagbase matag mensahe sa Dios, dili man mensahe sa tao. Bao ka sa itong kinabuhi mga kaibigan, di kinahanglan kita niining mga mensahe sa Ginoo, dili mensahe sa tao. Kanunay. Kaya doon na may mensahe sa tao mga kaibigan, na dili sa kalibutan nga makagubak sa may panguna-una na ito kaibigan. Maungan niingon diri sa Filipos Kapitulo 2, versikulo 5 ngadto sa 7. Angay nga maghuna-una sa gihuna-una sama ni Kristo. Kung sa mga una-una ni Kristo, naghuna-una bagay si Kristo bubot, wala man. Maungan diha sa pagtuon sa pulong sa Dios, kung imong mahibalaan ang kinabuhi ni Jesus, sa diha nga imong istadihan sa gikan kayo sa iyang pagkatao. When we talk about sa iyang pagkatao, unang-una na tao si Jesus dito sa pasungan sa mga baka, o ang iyang pagkatao dili siya ordinaryong na tao, lalang siya sa daan sa gitawag og espiritu. Kung imong istadihan o imong tun-an niyang kinabuhi, doon na katingalahang ng mga panghitabo ni Jesus. O sa diha nga nagdagko siya, wala gani siya nagbase sa iyang mga igsoon, kundi nagbase siya sa balang kasulatan. Kaning ingon si Jesus, niingon ang iyang mga listener o mga sumusunod, magtutudlo na ang imong mga igsoon o inahan, makigsulti nimo. Pero niingon si Jesus, ang akong mga igsoon katong na nalingog sa akong tingog, gikan sa akong amahan nga nagpadala kanako. Di ba? Mao nga sa diha ang tanan ning nabuhat ni Jesus before siya gibitay dito sa cross sa Kalbaryo, tanan niyang gihimo wa ko'y dautan, kundi ang iyang gihingilan mga dautan, mga demon spirit, mga milagro kaayuhan, mga pagtabang sa mga tao nga angay tabangan aron mahigawas sa pagkaulipon ni Satanas dinis kalibutan. Kung ikaw ug ako alagad ka sa Ginoo, wala kay laing tumong unta o katuyuan, mao ang pagpahigawas sa mga tao nga naulipon sa sala sa kalibutan. Dili pag unsa man paghukom. Si Jesus naghukom ba siya? Wala. Ang Diyos naghukom ba siya dayon sa mga tao? Wala. Nangita sa guwi o pamaagi aron ang usa ka tawo mahawas gikan sa kasalanan paingon sa kinabuhi nga kabaguhan. Pero masubok ta igsoon nga dunay daghang mga patukuranan sa kalibutan, kasagaran hukman lang gyud ang tao.
ikaw ug ako wala tay katungod sa paghukom sa tong isikatawo. Ang katungod nato o ang obligasyon mao lamang ang pagpaambit sa mensahe sa atong Ginoo. Atong basahon ang Filipos. Gikinahanglan atong kuhaan og dakong pagtulon-an ang kinabuhi ni Jesus Igsoon. Atong basahon diri sa Filipos. Filipos kapitulo 2 bersikulo 5 ngadto sa 7. Ingon diri sa mao nga bersikulo 7. 5. Angay ninyong batunan ang una-una nga gibatunan ni Kristo Jesus. Unsa di ay ang pulong sa Ginoo? Unsa may dapat or angay buhaton sa tao nga dapat magbaton sa una-una ni Kristo. Kaysa diha nga si Kristo kung imo siyang tun-an ang iyang mga panghuna-una, wow, puro ra gyud pagtabang, puro ra gyud nangitag pamaagi sa kaayuhan, wala nangitag pamaagi sa kadahutan. Tingali dunay daghang nakabasa sa balang kasulatan nga sa diha nga si Jesus minabot sa usa ka panimalay sa iyang tinunan o niya ang usa ka babayi minduol og minbukbuk kaniyang pahumot nga mahalon. Di ba ang nagreact ang mga tinunan lang po ni Jesus? Sa simbahan igsuon, sa patukuranan ang kasagarang magbalang kusog mamantay ka na akong kauban. Hello, bisag pareha lang tingali og mga title sa simbahan pero managunay rag maritisay. Dili na maoy kalipay sa Dios. Dapat kung kamo kauban, ikaw kauban, dapat ayaw i-issue ang imuhang kaugalingon nga mga kaisunan. Pero masubok ta, mas labi pang i-chismis sa uban. Batod pa sa sugilanon, bayas atod bang si Jesus tanawar. Angay ninyong batunan ang huna-una nga gibatunan ni Kristo. Unsa man ay huna-una ang nabatunan ni Kristo? Di ba pagkamaayo atong ipadayon ang usa ka babae nga bayaran o niya niingon ang iyang tinunan, nakabalo ba ning tawhana nga kini may hanang dautan man eh? Pero niingon si Jesus, kamo kanunay na akong ikuyog-kuyog pero wag yun mo kahimo sa gikuhat sa usa ka babaeng bayaran. Kinsa may nahimutan ato iyang mga tinunan or ang usa ka babaeng bayaran? Usa ka magpapanday sa balaod mga Parisiyo nakadakop sa usa ka babaeng bayaran sa nganing ingon ang usa ka magpapanday sa balaod, di ba magtutudlo kining bayhana angay masyang batuon kay nakasala basi sa balaod ni Moises. Ingon si Jesus samtang kasulat-sulat siya sa bunbon, kinsa may way saha maoy muunang bato sa babay nawagtang ang tanan kay puro day makasasala usab. Tingali ang nabuhat sa babay kato mga magpapanday sa balaod mas grabe pa kabalasubas kaysa usa ka babay nga gi-illustrate o gi-example ni Jesus. Ningon si Jesus, hala si kinsa may niway sala ninyo maoy muunang bato sa usa ka babay. Nangawagtan mo muna sa itong kinabuhi. Kini na ba makasasala mga kaigsunan, maura ba'y kusog kay mamato, maura ba'y kusog kay manghukom, pero sa kinabuhi wag o babago lamang ka kung ang imong panghuna-una sama sa una-una ni Jesus. Laro kayo sa ingon diri, angay ninyong batunan ang una-una nga nabatunan ni Jesus, ni Hesus Kristo nga mao kini bisan siya Dios. Tanawa ra gud ang una-una ni Jesus bisan siya Dios.
Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Even ang tanang katungod sa amahan nga nagpadala kaniya nga mao ang Ginoo ni Kristo, si Kristo minangkon siya. Ingon siya, wala siya namugos. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinoon sa iyang kaugalingon, kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod, og nahimong usa ka ulipon na tao siya sama sa kasagaran tao. Tanawa, bisan siya Dios, apan ang iyang kaugalingon iyang gipakaubos og nagpakatao sa kasagarang tao nga mao si Maria. Apan wala nag-ingon ang balang kasulatan na si Birhen Maria mao'y simbaha. Asa mabasa sa kapitulo, bersikulo, wala igsoon, mao nga ikaw ug ako magtuon diha sa mensahe sa Dios. Dili lamang pagtuon sa Republic Act o sa Rules and Regulation dinhi sa kalibutan, kundi diha sa balang kasulatan, gikinahanglan ayuhon nimo pagsabot ang balang kasulatan aron dili ta maiskaw. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario from Cavite City. Kumusta mga pastora diha sa Cavite City? Uban sa atong mga igsoon diha, ang Ginoo magapanalangin magsuplay sa tanan ninyong panginahanglan. Although matagusa ka nato igsoon, ato lang yun nga iintregar tanan sa Dios ang tanan ng mga kabukat, mga panginahanglan, kay ang Dios ray mutabang sa tanan natong gikinahanglan. Ang importante dinis kalibutan nga mintras buhi pa ta, magmalinahon ta uban ang presensya sa Ginoo. Kaysa diha atong mabatunan ang nabatunan nga batasan ni Jesus, sa diha nga atong mabatunan ang huna-una ni Jesus, dunay kalipay. Usmuna ko sa pagbasa ang bersikulo 5. Angay ninyong batunan ang huna-una nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini atong bantayan nga si Jesus wala siya nagpabiling naghuna-una nga kanunay siyang level sa Dios nga nagpadala niya. Ikaw o ako ubos lang kita sa pagmando sa atong Ginoo. Dili ta maninguha nga malibil ta sa Dios. Kay si Satanas sa diha nga naninguha siya nga gusto si Satanas nga mulibil or mo overpower pa sa Dios, nabagsak o gihulog siya sa kalibutan. Mao nga sa pagtuon nato sa balang kasulatan, dili nato ibutang sa atong huna-una, sa atong gitawag og mindset nga kanunay tang lamang sa uban. Gikinahanglan atong paningkamutan nga mainlain ang atong kinabuhi diha sa balang nga kasulatan, dili na inlain sa karitula sa simbahan. Kay kung maunay atong una-una, magsikir at nagpasikar mo sa title sa simbahan dahil paghukom sa uban. Moingon dayon, dili matusak wali. Wow, dili mato maing pagkahanay, ako'y wali di. Di kung ikaw magwali, kung ako'y magwali, sa panahon nga ikaw magwali, hala na wali, may problema. Diba? Dili na ito angay ikumparar ang atong kaugalingong kanunay sa uban. Kaya kanunay ganit ang magkumparar, kita rin maguba sa may una-una na ito. Diba? Si Jesus tanawar ako. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinoon sa iyang kaugalingong kabubuton, mismo si Jesus naningkamot siya na nagpaubos siya atubangan sa amahan nga nagpadala niya. Ingon ang bersikulo 7, hinoon sa iyang kaugalingong kabubuton,
gibiyaan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon na tao siya sama sa kasagarang tao. Versikulo 8, nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa krus. When we talk about hangtod sa kamatayon sa krus, nagpabiling nagpaubos si Kristo. Mangutan na ta, ikaw o ako nabuhat na ba? Or kanunay tang naglantaw nga mas higher pa ta kaysa uban? Kung maunay atong mga panglantaw, magkubot ginang atong una-una higala. May pay magkauntag bahaw matud pas panultihon iksoon. Onyak malinahon ang pamilya o kunaon. Mao nga si Jesus kanunay natungtunan ang iyang kinabuhi kay diha sa walang kasulatan ang pamaagi sa Dios ug ang kinabuhi ni Jesus dapat atong paningkamutan aron walay kubot ang atong pamilya. Aron wala tay huna-huna nga magpataas kanunay nga lantawon sa katalingban nga mas higher patangkay sa uban. Si Jesus nga nagpapiling, nagpaubos hangtod sa katapusang kudlo sa iyang kinabuhi dito sa krus. Kay kung nag-feeling higher ta, magsigir tag pangoreksyon sa uban. O niya, sa diha nga mo koreksyon ka, daigo na to ang atong kaugalingon. Hello. Aw niya mo abot ang panahon, even sa mga butang, mo imong daigon. Kining akong butang, tinuwin ko ni sakto kay ni. Kanang ubang dili na. Ako maayo ko. Puro maayo ko. Kanunay rang nagdaig siyang kaugalingon. Apan diha sa palang kasulatan, mismo si Jesus, wala niyang ikumparar nga magpapiling kanunay siyang level sa Dios kung dili kibiyaan niya ang iyang katungod aron siya makapaubos at tubangan sa nagpadala kaniya. Nga mangungang Dios sa atong kinabuhi dinis kalibutan, mahimo matang sikat, mahimo matang sikat sa mga organisasyon, mahimo matang sikat sa social media, mahimo matang sikat nga magwawali sa katibok kalibutan. Apan hinumdumi ayaw ibutang sa imong huna-una nga mas ikaw ug ako pa ang pinakasikat na tao sa tibok kalibutan kay supa na sa pamaagi ni Jesus. Si Jesus nga iyang gitalikdan ang iyang katungod aron diha sa iyang pagkatalikod sa iyang katungod makapailog o makapaubos siya hangtod sa katapusang kudlo sa kinabuhi dito sa krus. Ingon ang mga Kolosas Kapitulo 3 versikulo 2 nga to sa 4. Pangapanghuna-una, mga butang nga langit na. Kaya kung maguna-una ta o mga butang langit nun, mga butang sa kalibutan, dayan-dayan lamang na nison. Trabaho, negosyo, although dili sa nato na himuong irinji, pinapamatas kalibutan. Lamang maningkamot ng sabta, kutob sa tumakaya, hangtod ta adunay kininawa. Amen ba? Doon ay minsay, okay radyon kaayo Pastor Saf. By the grace of God, always have good health po Pastor sa araw-araw. Importante ang good health every day para magampanan natin ang ating tungkulin. Yes. You and I, we have own tungkulin. Obligation. Obligation sa ministry. Obligation sa pamilya, obligation sa trabaho nga gibiyang sa Ginoo kanato. Ang importante ang matag-usa kanato makahibalo kung unsay obligasyon nga atong giobliga mintas buhi patas kalibutan. Even ang Dios, ang obligasyon ni Jesus mao ang paghawas
mao ang pagpaambit sa maayong mga mensahe ngadto sa mga tao. Dili mga mensahe kakanunay lang yun nga nag-judge. Mismo si Jesus iyang gitaligdan ang iyang katungod. Atong gitaligdan ba ang atong pagkatao or ang atong tawhanong kinaiya? Ang atong tawhanong batasan, ang atong tawhanon nga mga negatibo. Ikaw ug ako, kitang tanan na gyud igsoon nakahibalo nini. Mao nga ta dili ta ka-determine sa kasing-kasing una-unang sa tao. Sa panahon igsoon nga imo makita ang imong sikataw, ayaw sa i-judge ang iyang kaugmahan. Ayaw i-judge ang iyang trabaho. Ayaw i-judge ang iyang negosyo. Ayaw i-judge ang iyang pagkakristohanon. Kay ang Diyos lang mao'y nahibalo ni anak. Atong basahon mga kaisunan ang mga Kolosas. Kolosas Kapitulo 3, versikulo 2 na to sa 4. Ingon ang Kolosas Kapitulo 2, Kapitulo 3, versikulo 4. Ato ning basahon ngadto sa 4 gikan sa 2. Ingon diri mga iso. Huna-una ang mga butang langit. Pero dili pud kay nato kanunay nga moingon ta, nagingon man ang kasulatan gud pastor nga atong una-unaon kanunay ang mga butang langit no. Di magsigira ta og simba. Magsigira ta worship. Dili ko na to ordinarihon pagsabot ang Biblia. Unsa may giingon diha? Sa Mateo 6:33. Duha man siya ka sitwasyon nga ang imong ablihan. Kung unsay imong unahon, mga butang ba sa kalibutan? Or mga butang ba na ikalipay sa atong amahan? Sa kalibutan maigsoon diha man gyud masayop ang tao, kay mas unahon pa man ang mga butang sa kalibutan kaysa nag-iyas sa butang. Di ba? Dili masab nato na mamahayan. Sa usa ka tawo dunay nagdesisyon ni anak, kay dili matama oy maghuhukom sa kalibutan. Ang ato lang igsuon ang pagwali sa pamaagi sa Dios kung unsa ko'y kabuhaton sa tao aron mauna niya ang Ginoo. Kung imong istadihan ang kinabuhi niya sa Dios, pugihan ang Dios. Di siya tapulan. Unang-una ang iyang gibuhat maayo from Genesis. O sa diha nga nagbuhat siyang maayo, nalipay ang Ginoo. Kung ang usa ka tawo nagbuhat sa dautan unya nalipay siya, when we talk about nga nagbuhat sa dautan unya nalipay siya, magpabilin siyang dautan kay nalipay man siya sa iyang pagbuhat sa pagkadautan. Nakuha na to ang gamay sa bingay. Mao nga sa diha nga ang usa ka tawo naghuna-una kanunay sa mga butang nga nabuhat sa Dios. Mga butang nga kaayuhan, ikaw ug ako ang imong huna-una kaayuhan lamang. Atong basahon. Huna-una ang mga butang langit nun, dili ang yutanon, kay namatay kamo og ang inyong kinabuhi natago uban kang Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, og inig pakita niya makita usab kamo uban kaniya og muambit sa iyang himaya. Sa diha nga ang tao na inline gayon diha sa kasuguan ni Kristo, time will come ikaw ug ako kauban gayon ni Kristo, dili kauban sa demonyo. Pero dunay pero, kung ang usa ka tawo mo angkon siyang Kristohanon, pero wala nagbuhat diha sa ipabuhat nga ma-inline sa balang kasulatan, makaangkon ba siya, makaambit ba siya sa gitawag saan ni Kristo? No, base sa pulong sa Ginoo. Ang motubag diha, maura gyud ang Biblia. Maunga diha sa pagtuon sa pulong sa Dios. Dunay mga pangutana, Biblia ang motubag, dili karitula. Ingon ang panultihon.
Maayo pang magkauntag bahaw kay dunay kalinaw. Kaysa magkauntag karangyan kanang bungga nga puro kinuha sa dili maayo. Muna sa itong kinabuhi, bisan doon namatay kalisod, pero kauban imong pamilya, kauban sa kalinaw, sa kahusay, pag sinabtanay ka ng problema, mawala naman yun na. Pero kung bisan dato pa ta, pero watay huna-huna nga maayo, magsigil tagpangapar mga kaigsunan sa mga para sa mga tao igsuon. Listen. Bisag bilin na rin ba ta? Ingong panultihon mga igsuon. Panultihon Kapitulo 17, versikulo 1. Maayo pa magkaon kalag bahaw, basta may kalinaw ka sa una-una. Tanawa na. Bisag magkaon latag saging, basta labi. Ang imong una-una, nakafocus ko nakasintro sa pagkamais nino. Lord, salamat. Kanining adlaw, buhi pagid ko. Bisag inanira kong ikaw, bisag magkaon akong kapara kung sa diyan dinamos bulan. Sagulan mga kaigsunan o suka. May nung papanahubog ni kapastor ka na may suka. Dipindi sa paggamit. Mao nga sa itong kinabuhi, atong ihuna-hunahon ang mga butang nga langit mo. Dili ang yutanon. Kasi diha nga maguna-una ka sa gibuhat ni Jesus, asa man si Jesus na masiyuta wala na. Atong kuhaan ang iyang kinabuhi ug dakong pagtulunan aron sa diha nga ang usa ka tawo mukuha og pagtulunan ni Jesus, makasunod siya sa unsay gibuhat ni Jesus. Maayo pa lang nga magkaon kalag bahaw basta may kalinaw sa kinabuhi kaysa magtambong kag bangkite sa balay diin naghari ang kasamo. Ayaw na lang magtambong. Hindi ko kakakaon. Maapil ko kag kasamo kung matambong kag bangkite. O niya nang lupa na ng kawa o kalaha o kawa. Kalirog luwa. Kaya na nag-away. Maapil kas kasamo. Ayaw na lang magtambong sa bangkite. May pa'y motambong ka sa usa ka pamilya nga ordinary nga dunay kalinaw kausay. Dinis kalibutan ikinahanglan diyon ang ato kasing-kasing una-una bisa na at patas problema apan ang imong gikuhan og sukaranan ang kinabuhi ni Jesus. Wow, bisa dunay mga sitwasyon ana akas kakulangon na makas sitwasyon nga kulang kag financially, kulang kag material para sa imong pamilya, para sa imong anak, para sa imong inadlaw nga panginahanglan. Apan hinumdumi matupad ni pastora, okay lang yun na basta maayo lang taglawas. Our health is our wealth. Ang atong maayong panlawas maunay bahandi nga dili katandi ni bisan unsang butang dinhis kalibutan. Kaya ang mga butang dinhis kalibutan maupanay mong kanoy nato sa kapilihan kung nakafocus nga atong kinabuhi ug una-una sa mga butang nga atong gikawilihan. Di ba? O niya kung nawili kag butang, magkumpara na matas uban. Kung nasa itong kinabuhi ni kalibutan, daghan kahit ang mga balantay. Matod pa dire, maayo pa ang mukaon kalang bahaw, basta may kalinaw sa una-una, kaysa mo tambong kag bangkiti, sa balay di inaghari ang kasamo. Ayaw na lamang, oy. Mabay klaro mabunalan tagluwag. Di ba? Matod pa sa sugilanon nga, mabulanan ko ng luwag ng tao, motoriring daw. Nabunalan makugluwag sa una, wak makumotoriring. Matod pa diri man kaigsunan sa Panultihon Kapitulo 14, versikulo 30. Ang kalinaw sa una-una, makaayo sa lawas. Wow! Klaro kayo ang versikulo.
Ngano maguna-una magitag daot? Ngano maguna-una matag negatibo nga makadaot ra man ta sa atong panglawas? Pag-una-una gitaw, tas kita kaguna-una. O niya, naguna-una tang mahimo tang bilyonaryo, nga di ba kita mahimong bilyonaryo? Kay ang imong kadato, kang kadato sa taon, naramas Ginoo, wala man sa title sa simbahan. Maumagani ang pulong sa Dios, nga sa diha nga ang tao sa kinabuhi sa katao nga kontento siya mo'y pinakadato. Siya mo'y pinakaadunahan sa tibok kalibutan. Kay bisan makita nimo ang usa ka tawo nga dato kaysa nasa helicopter na sa mga butang na sa saganan o niya nagproblema na hinoon kay mo sa maintain pastor ay mga di kapalit og ligid di na problema na kaguna-una kung sa itong kinabuhi may siyang nagahan kahit ang mga angay kong usbon sa itong kinabuhi okay lang kaya nigingon ang walang kasulatan ang usa ka taong matarong inanay ang iyang paghayag hangtod musubang si Haring Adlaw o sa diha. Hinay-hinay siyang gi-lift up. Dili sabta mamugos. Dili na to kana bitong pugson nga madato dahil tamo, ginto dahil tama, ako ni, kay mao ni akong gusto, no. Ang importante, igsoon, may tiglawas. Linaw atong una-una uban sa itong pamilya, uban sa itong mga anak, uban sa mga kaigsunan nga wala ko ililibag kay mga kaigsunan okay ra pag-abot sa simba, enjoy ang kinabuhi kaya sa pagsimba mga kaigsunan inigawas puro marites, way angay diba? Pero okay lang naman ang importante na ikaw nagkinabuhi ka nga dunay mensahe Ginoo okay lang kung ikaw mo'y gimarites kaysa ikaw di magmarites. Ikaw ang Kristohanon, hinumdumi ang balang kasulatan, mas nindot pa ang kinabuhi sa mga taong gibutang-butangan sa mga tao sa tanang matang sa makadautan tungod sa pagbuhat sa plano o kabubuton sa taong Ginoo. Biblikal na igsoon, dili na siya kinumutong. Mao nga sa diha nga ang tao makakita sa pamaagi ni Jesus. Even si Jesus, iyang gitalikdan ang iyang katungod o nagpakatao sama sa ordinaryong tao. Sama kanimo, sama ka na. Panultihon mga kaigsunan, versikulo 14. Versikulo 14, kapitulo 14, versikulo 30. Ato ning basahon. Ingon diri sa 30 mga igsoon. Ang kalinaw sa una-una makaayo sa lawas. Tanawa ra. Everyday mga igsoon kung malinaw kag una-una. Bagoy kapoy. Trabaho ka diha mga kaigsunan, trabaho ra kas para sa imong inadlaw, para sa imong mga anak, para sa imong mga inadlaw nga mga panginalan unya may ka panguna-una. Pero naguna-una tag dili mao, pwede kapoya. Kapoy imatag sayo, kapoy ilihok. Pero bahay ko panguna-una, ingon dire may soon. Ingon ang 30. Ang kalinaw sa una-una makaayo sa lawas. Apan ang kasina sa kanser nga muot-ot sa lawas. Unang ikaw o ako, ayaw ko sinahin ng mga dato Ayaw ko sinahin ng taas oposisyon. Ayaw ko sinahin ng mga taong sikat sa social media. Ayaw ko sinahin ng mga pastor o mga pastora nga uswag, ilahasam na. Dili na to ikumpara, dili na to ibasi ang atong kapasidad. Moingon tama, nadato na ko na sila sir pastor. Kailangan mo siya na. Mauna mo na itahak panahon nga para sa ilahang panahon. Kita ka, wala pa matahatag yan. Di pa mo tas isaktong panahon. Ingon ang versikulo 29. Ang taong kalma, maalam mo. Just relax. Kung ang usa ka taong kalma rin kisa, bisan na ng problema, maalamon siya. Pero karakaragon ka ni siya, wag yun, ayo. Wag ayo. Matod pa sa iksi. Matod pa diri mison. Ang taong kalma, maalamon. Apan ang dalirang masuko, magpaila sa iyang kabuang. Hello, damay tao nga sama ni ini. Kag may laging istorya may zone. Usa sa ako nga amigo, maison ako ning relate. Dino, yun na ikso, dili ni siya
Moingon dayon nga ang tao, murag ako matingali iguan ni no. Dili man ikaw ug ako ra usa ka panimalay o usa ka tawo na minaw sa FM radio o sa social media. Ako ning girelate igsoon, mismo siya alagad sa Ginoo. Kauban sila sa simbahan, dili na siya pagmarites. That is testimony. Kakuhaan ato pagtulunan sa diha nga atong ma-encounter sa mga tao nga sama ni ining batasan. Doon ay problema sa ilang yuta. O niya napildi sila sa kaso, siya mo'y gimahayan. Pareha sila pagtulunan. Gimahayan siya. Ingon siya, mo niyang gibuhat pastor, oh. Grabe ng text daw, pagkadaghan ng gikan sa sulo na ato. Wala na niya, mas ako siya giingan ko pastor. Maunay pagsukod sa imong kinabuhi kung asa kutob ang imong pahilom. Ingon siya, diha ko nakakatron pastor. Diha sa gitrini siya kauban. Muna sa atong kinabuhi, mga kauban sa simbahan, sa nakalaing-laing patukuranan, sa nakalaing iglesia, maabot ang panahon nga sama ni anak. Pagbantay, kay sukdon ka sa imong kinaya, sa akong kinaya. Mao nga sa itong pagkinabuhi, sa itong paglakaw diha sa kinabuhi Kristohanon, dagkantang balantayan. Pero ang taong kalma, ingon din sa Panultiyon Kapitulo 14 versikulo 19, ang taong kalma maalam. Dili na siya dahil mo react na sa itong kinabuhi. So ako makadungo maka-receive ko mga text messages kaniya to. Maminaw na ko nga dili gyud insakto igsoon o niya dili na gyud makaayo, di na gyud ko magtagad. Dili na ko napansinon nga naman. Kalangay-langay na lamang na sa trabaho. Maemosyon pa ka kung makabasa ka, hala, di na yun nabasa. I-close na. Kaya ang taong kalma, dili na siya mukara-kara. Kaya na Ginoo. Tanan, dinis kalibutan, diha sa pagtuon sa balang kasulatan, dapat ayohon ni mong pagsabot, even usa ka tuldo. Kanang ingon ang Mateo Kapitulo 5, versikulo 18, walay ni kudlit ni tulbo kapasayloan sa palaod gikan sa Dios ang tanan matuman. Dili siya pwedeng imong iparos-paroson pagsabot ang balang kasulatan. Nya asa man ang mabasa, pastor? Akong pasahon. Eh doon na may mga pagtulunan nga grabe kaastig ba? Mula sa akong kinabuhi, daghan kahit ang balantayan ni Son. Even sa akong kaugalingon. Ingon dire, versikulo 18. Tanaw ra gud ang Kapitulo 5, versikulo 18. Ingon dire mga kaisunan sa versikulo 8. Timan ikini, samtang anaa pa ang langit o ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing diyotay nga bahin sa balaod, dili gayon mahanaw hangtod matuman ang tanan. Nasa itong kinabuhi, isip alagad sa Diyos. Just relax. Kay daghang mo challenge sa imong kinabuhi. Kawaladon, balatian, problema, tanan, time will come kung makaagwanta ta. Ikaw o ako, mahimo kang bulahan, kay kantihan ka sa Ginoo, dili ka kantihan sa tawo. Kaya ang ganti sa tawo, mayo lang ng tawo o may pagkaksukan. Pero wa nagani ka may sukan, ingnon na gud ka, wa nagkay mahimo sa kalibutan. Sikin sa mansab sila, dili sila mo'y Ginoo na may tag-iya sa tanang butang na imong gikinahanglan din sa kalibutan. Ayaw sila pansina kung dili magpailog pagpaubos. Ang importante, ikaw o ako nagkinabuhi o nahimong inlahin diha sa mensahe sa atong Ginoo, dili mensahe diha sa simbahan o karitula nga diin ka nagpasilog igsoon dinis kalibutan. Wala pa ang title sa simbahan, naa na ang kasulatan. Ikaw o ako dapat magbase ta kasulatan, dili ta magbase sa simbahan.
Ang taong kalma maalamon, apan ang dalirang masuko nagpaila sa iyang kabuang. Ang kalinaw sa hunauna makaayo sa lawas, apan ang kasina sama sa kanser nga mag-ut-ut sa lawas. Ang nagdaog-daog sa kabus o nag-insulto sa Dios, nagbuhat kanila, apan ang pagpakita o kaluoy sa mga taong kabus, mahayong pasilungan sa Dios. Marami. Ang atong oras mga igsoon alas 6:15 na. Sa samang takna, sa samang higayon, umang anawa, mag-uban-uban ta, Sabado na umang anawa. Kung naaragya po yung wifi, kung okay lang yun ang FM radio, kaya wala man yung tingog atong usang adlaw igsoon sa atong pag-unmiri, kung naana po ni problema, ato na pong hulat-hulaton kung balik ni FM radio. Pag una ko atong usang adlaw igsoon, usang adlaw, suman karon ningtingo na, pero wala ko mag-live, wala ta mag-live. Ato lang gagi pa FM mga kaigsuonan. O nga sa itong kinabuhi, dili na mo natupukso, dili na mo ito magkarang-karang, wala na, gubanan na, ang sana niya, ayaw. Paabot ang sa itong panahon. Muna sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos, nagkan kahit ang balantayan, even sa itong kaugaling batasan. Mga Kristohan, maurabaroy puntaryas kaway. O sa kapamilya, o sa kalagad sa Diyos. Naguba niyang pamilya. Nangonsulta siya nato igsoon. Ako siyang gina, ato siyang gingnan. Dili tanan nga alagad sa Dios nga pareha niya ang batasan. Ayaw i-general pag-judge ang alagad sa Dios. Kadiha sa Biblia, 7 ka klase na pundok sa kalibutan, apan duhara ang nahimutan sa atong langit ng Ama. Pila ka mga tao, mga pundok na nas Biblia, 5 ang wala nahimot, wala kahimot is Ginoo. Nga sa atong kinabuhi, dili tanan nga mga alagad sa Dios nga nagkinabuhi sumala niini, kung dili mahibalaan lamang ni atong nagkinabuhi sumala sa kinabuhi ni Jesus. Ang taong kalma maalamon siya, apan ang taong dali masuko wala niya ang Dios. Kung dili ang taong dali masuko, usa sa taong buang base sa balang kasulatan, mag-ampot ang mga igsoon. Labing kamhanan og mahigugmaon ka nga Dios Ama. Salamat iningatak na og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios sa pribilehiyo kay giyonan nga imong gihatag kanamo Ama. Og ni mga takna o Dios, akong gipasubong ang pagpasalamat kana kanimo. Salamat o Dios sa kusog kalikon nga imong gibiyal kanamo Ama. Uban sa akong mga anak, sa akong ugangan, sa akong asawang anak karon sa Saudi Arabia. Ug sa tanang kaigsunan dinhi sa balok o Dios. Sa tanang kaigsunan dapit sa kasagangkan, sa tanang kaigsunan dapit sa kampi, sa tanang kaigsunan dapit sa Pilipigan o sa uban pa mga area Ama. Ikaw mag-ablis sa matag sa kanila. Bisan pa man sa tanang nagawas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao. Bisan pa man sa kong igsoon nga nakaroon sa Maynila Ama. Ikaw magapanalangin kaniya, bisan pa man sa iyang mga panginahanglan mataganaw. Ikaw nasayo nini o walay nalilong sa imong mga mata Ama. Ang tanan o Dios nga mong gikinahanglan, naalagid kanimo Ama. Ikaw o Dios mangitag pamagi aron makami makapahigawas sa bisan unsang kalisod namo dinis kalibutan. Apan ang kadaugan kasiguruhan laalagyod kanimo o Dios. Ang among mahimo o Dios, kami magpabiling mapainom sa anon sa imong katubangan. Salamat o Dios sa pribilehiyo kay Ginoo nga imong gihatag kanamo. Labaw sa tanan imong dapit Lord. Nining mao nga FM radio. Labaw sa tanan sa mga igsunan din sa balok dapit sa Pilipigan, dapit sa kasagang balok sa kampi. Ang kaduganan kay mayaan nga naalagid kanimong tanan pinagisagalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo ang tanan magingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban ang atong oras. Alas 6 naman, doon ako'y mga lakaw din mga lawa. Atong pasalamatan ng Ginoo, ang Ginoo maguban ka natong tanan. We just relax. Kaya diha sa pagkatao, ang sa kataong relax, malaman siya. Sa bisan unsang kahimtang sitwasyon nga moabot nato sa kalibutan, gikinahanglan atong ihangat nga tos Ginoo. Kaya wala sa tao ang imong gikinahanglan, ang imong gikinahanglan nas Ginoo, wala sa simbahan. Sa ngalan sa labing halandon nga Dios sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaon. Ano usab ang inyong upos nga igala, upos nga alagad dinhi sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio
manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pag-igamit sa Balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan usa nga atong oras alas 6:20 na sa kabuntagon. Maayong pagpangapi o maayong pagsikay-sikay, maayong pagpamahaw. Ang Ginoo mga panalangin sa mga usa. God bless everyone.